Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, bersikulo 12. Busa si Hesus miingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot samahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14, bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga takna atong hisgutan ang paglakaw sa dalan nga nagapamalandong sa atong emosyon. Atong hiusahon ang unom ka mga core emotion nga ato nang nahisgutan. Mao kini ang apathy, sadness, fear, anger, joy o euphoria. Matud pa ni Dr. Arlen Taylor, importante nga masayod kita sa atong ginabati. Kay kung dili kini nato ilhon ug kung mahibaluan mang ugaling nato ang atong gibati, apan wala nato kini gitagaan og pagtagad, mao kini ang mahimong hinungdan nga dili nato mamaayo pagdala ug mohatod na hinuon sa ikadaot kanato. Matag emosyon positibo ug adunay ikatabang kanato. Kini gidisenyo aron sa pagtabang kanato nga atong masayran ang mga hagit nga miabot ug matagaan nato og pagtagad ang maong panghitabo. Apan kung ang emosyon dili mamaayo ang pagdala, mamahimo na kining ikadaot kanato. Ang Biblia nagasulti sa Proverbio kapitulo 4 bersikulo 23, ampingi ang imong kasing-kasing sa tanang pagsingkamot, kay gikan niini magagula ang dagkong butang sa kinabuhi. Ang pag-amping sa atong kasing-kasing mulangkob sa pag-ila sa pagbati nga anaa niini. Nalangkob usab niini kung unsa ang anaa sa sulod ug unsa ang atong ginasulod pinaagi sa atong mga kasinatian, panglantaw ug mga nadawat sa atong mga senses. Gani, ang kasing-kasing mo'y una sa tanan nga gisgutan ni Hesus sa paghigugma sa Dios. Sa Mateo 22:37 nagaingon, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong salabutan. Kumusta ang atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi? Ang kahibalo nato nga adunay Dios ug ang kahibalo nato sa mga pulong sa Dios dili kaigo. Ang pagkinabuhi niini gikinahanglan usab, apan bisan pa nasayod kita ug atong ginahimo, dili gihapon kini kaigo. Tungod kay gikinahanglan usab ang atong pagmaya sa paghimo niini. Adunay kalahian sa paglantaw nato sa kinaiya sa duha ka magsuon nga gisugo sa susamang trabaho nga mao ang pagpanglimpyo sa balay. Ang magulang nasayod siya sa buluhaton. Gihimo niya ang iyang trabaho apan uban sa pagbagulbol. Ang manghod nasayod usab sa buluhaton. Gihimo niya ang iyang trabaho uban sa kalipay. Dayag ang kalahian sa duha. Anaa sa ilang pagbati sa maong buluhaton ug kini siya nakita sa ilang mga kinaiya. Kumusta kita sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi? Hinaot ang kinaiya ni Kristo mao ang atong puntarya nga mabatnan. Mga kapaglaom, sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi, atong sutaon ang atong pagbati sa mga panghitabo, sa uban nga mga tao, sa atong ginahimo, sa atong kahimtang sa kalibutan karon, sa pagbasa nato sa pulong sa Dios, sa atong pagsimba kaniya, o bisan pa sa atong pag-alagad sa Dios. Dili ikalilong nga adunay daghang kakulangon niini. Si Haring David nasayod sa iyang kakulangon ug miampo siya sa Dios. Susiha ako, O Dios, ug hibalui ang akong kasing-kasing. Sulayi ako ug hibalui ang akong mga huna-huna. Ug tan-awa kong kanako aduna bay dalan sa pagkadautan, ug mandui ako sa dalan nga walay katapusan. Mabasa kini sa Salmo 139:23 ug 24. Hinaot mausab kini ang atong pag-ampo. Busa, atong ipagamot sa atong kasing-kasing ang mga pulong sa Dios sama sa awit ni David nga nag-ingon, ang imong pulong mo'y lamparahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong alagianan. Salmo 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro mag-ingon, nga anaara sa atong pagpili
kung unsa nga dalan ang atong subayon. Ug hinaot, ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon.